Ang tanang binuhat sa atong Ginoo sa pagkakaron walay nahanaw, Brad Paul. Ang ako lang ni diretso akong pangutana, kinsa may makasaysay sa tanaman diin dito ibutang si Eva o si Adan. Sa pagkakaron asa man ang dapita, Brad Paul? Ang tubag kap Henesis mao nang ato mabasa. Henesis kapitulo 3 bersikulo 24. Gipapahawa sa Dios ang tao o gibutangan niya sa silangan sa tanaman sa Eden og makirubin og usa ka espada nga nagdilaab nga nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. So kadtong tanaman sa Eden nga tuwa dito ang kahoy sa kinabuhi. Sa dihang gipapahawa na ang unang magtiayo nga nagpakasa, gigwardyahan to sa mga kirubin. Gibutangan tong espada nga nagdilaab nga nagtuyok-tuyok aron wala nay makasulod pa o makaadto dito. Subot iba sabot wa nay makatultol nato asa to. Kay laka na to sa Ginoo ni anang espada nga murag electric pan, no, nga nagkayo-kayo. So kung mautana ka asa man to, wa po katuod asa. Pero dinhi sa balang kasulatan sa pinadayag dunay kahoy sa kinabuhi. 22. Kay kahoy mo to sa kinabuhi ato sa tanaman, no? Kadayag kapitulo 22 bersikulo 22. 22:2. Midagayday kini sa taliwala sa dalan sa Sudan, sa isig kadaplin sa suba, anaa ang kahoy nga naghatag o kinabuhi, nga makapamungag kausa matag bulan, ug ang mga dahon niini tambal sa kanasuran. Supposed to be, ang gusto ni pagkaon kato mang kahoy sa kinabuhi. Sa tunga-tunga sa tanaman sa Eden, duha man ka kahoy diha ang nagbarog. Ang kahoy sa kinabuhi o ang kahoy sa pag-ila sa maayong daotan. Ang gibawal sa Ginoo sa raman. Ang kahoy raman sa pag-ila sa maayong daotan. Wala man ibawal tong kahoy sa kinabuhi. So sa dihang nakasala sila, katong kahoy sa kinabuhi nga wala pilian ni Adan og ni Eva, motoy gisiradaan. Pero din sa Revelation 22, ang kahoy sa kinabuhi na munga o mga bunga. O ang bunga ni Ana tambal sa sakit sa katawhan. O kana mauna si Kristo. Nga atong gikalawat dinhi sa ato Eucharistia. Kay si Kristo man ang bunga sa mahal nga birhen. Ang tao namatay kay mikaon sa bunga sa kahoy. Pero makabaton po ta o kinabuhi kung mukaon po ta sa bunga. Kinsa nga bunga? Ingon si Santa Isabel, bulahan ka sa tanang kababayenan o bulahan ang bunga sa imong tiyan. Ang mukaon sa bunga ni Mama Mary nga mao si Jesus makabaton o kinabuhi na way katapusan. Si Kristo ang kahoy. Mo nang miingon siya, ako ang punuan sa paras. Siya ang kahoy nga makahatag kanato o kinabuhi. Ni Asiya sa atong simbahan. Mato din naa sa taliwala, naa diha ang kahoy na naghatag o kinabuhi. Si Kristo ang kahoy. Si bisan kinsa nga masapli ang sanga sa punuan sa kahoy nga mao si Kristo, malaya kini o mamatay. Mo nang si bisan kinsa nga maputol sa punuan nga nagtukod sa simbahan, sila yung tanan
mga laya o mga laos. Sama ni Martin Luther ang usa sa sanga nga nasapli sa tinuod nga punuan nga mao si Kristo. Mo nang kita apil man ta sa kahoy, sanga-sanga man ta sa mga kahoy, kung kumasapli talikan sa punuan sa kahoy, mamatay usab kita.